making most of the community resources and field trip. So, as you've seen in the video, the teacher brings a student in a field trip, but the whole trip was a mess. Some lost their way and some arrived late. So when the teacher asked the students to connect their lessons from the field trip, the students answered that they enjoyed the trip but they didn't learn something. So we can say that the trip wasn't planned, or if it was planned, it was done poorly. So to avoid this kind of failed field trip, we must plan ahead. So planning a field trip includes the following steps. 1. Preliminary planning by the teacher. 2. Pre-planning with others going on the trip. 3. Taking the field trip itself. 4. Post-field trip follow-up activities. So in preliminary planning by the teacher, according to Brown in 1969, he proposes the following. So 1. Make preliminary contacts, a tour and final arrangement with the place to be visited. So before mo ato sa lugar, dapat kontakon sa ninyo kay basi kinig ato ninyo sa lugar, close day sila or di na sila mo daw ato bisita. So useless ra ang pag-adto, sayang ang time ug ang money, di ba? Second, make final arrangements with the school principals about the details of the trip. Time, schedule, transportation, arrangements, finances, and permission slip from parents. So, after nimo ma-plan tanan, na-coordinate na nimo ang tour guide hasta ang lugar na bisitaon, dapat mo-coordinate po ka sa school principal para makaibaw ang school principal sa mga detalye sa trip. Kaya basin nung dyan ginigatunin dyan sa room, wang maestra, wang estudyante, or ang parents mo ato, wang estudyante ni, or anak. So, mangita, dapat night coordination sa school. 3. Make a tentative route subject to a later alteration based on class planning and objectives. So, kung tuan na mo dito sa tour, dapat na plano na po di teacher kung whole day ba mo sa tour or dapat na aray mga lugar na pagtuon ba ninyo na ray specific kay depende man po sa objectives. Kaya ba sinong og whole day yung trip pero ang purpose na din ninyo kanira na usara ka part sa lugar sa trip. So, dapat na plano. Tapos, for example, ang lugar na atuan is Ladjo pero na rin shortcut. So, dapat na kay mga plan A, plan B. Then, try to work out mutually satisfactory arrangements with other teachers if the trip will conflict with their classes. So, dapat maki-coordinate po ka sa other teachers, labi na sa mga next subject or mga unang subject. Kay kung inyong field trip is whole day, so dapat maki-coordinate ka sa mga co-teachers. Kaya basin mangita ang mga teachers, for example, midterm day nila, tapos mag-field trip po ka. So, para way conflict, dapat na coordination. Then, prepare preliminary list of questions or other materials which will be helpful in planning with the students. So, dapat na kay mga list of questions or mga materials nga imong giandamdaan para makaprepare po ng mga students. Then, makatabang po sila sa pagplano. Discuss the objectives of the trip and write them down. The main objectives should be included in the permit slip, given to parents and should be consulted later when the trip is evaluated. Here is a sample of our permit slip. So, makita na to, nakabusuwat dito ang name sa school, name sa bata, asa na lugar, date, time, o kinsa na teacher ang kauban. And ang pinaka-importante po nga nakabutan dito sa permit slip is ang objective or ang purpose sa maong field trip nga nung maadto mo sa field trip o para at na sila idea kay basta di man po na muingon ng teacher sa kanang or ang rather ang parents mangutana sa bata lang magunsa mo dito sa field trip na may po yung bata na amot magunsa mi dito at least sa permit slip makita na nila og unsay rason sa maong field trip. Then, signature or printed name sa parents or guardian. Prepare a list of questions to send ahead to the guide of the studies trip. So, nag-coordinate naman ka sa tour guide noon. So, dapat ang isa tour guide po, imupot siya sendan og mga questions daan para adto ninyo sa field trip. Ang kato naman questions, matupad to sa tour guide. Samtang nagsige mo tour, ma-explain na po to ni tour guide. Then, define safety and behavior standards for the journey there and for the field trip site itself. So, dapat ang safety and behavior standards sa field trip o apil na sa plano. Kay, syempre, ang parents, before dyan na sila mo sign sa permit slip,
na jud sila assurance dapat nga safety ang atuan nga lugar, hasta ang behavior na tingkal sa upuan makita ra nila ilang mga anak. Then, discuss and decide on ways to document the trip. Everyone is expected to take notes. So, dapat, before pa mo to sa field trip, na-discuss na nimo sa mga students nga inigadto ninyo sa field trip, dapat mag-note sa mga students, mga important nilang kuan, kaya di ba na may objectives and planning po. So, dapat, ang mga students that time, naka-take down po sila. Samtang nag-enjoy sila sa field trip, dapat sila makatiguhan. So, dapat na-adjud sila yung documentation sa field trip po. Then, list specific objects to be seen on their way to the site, on the site of the field trip, and on their way home from the site. So, dapat, apil sa imong plano, pasuwat nimo dito kung unsay expected na makita sa students during the whole duration of the trip, gikan sa pagpadung pa ninyo sa lugar na atuan hangtod sa lugar na inyong atuan ug hangtod padung uli. Then, discuss appropriate dress. Comfortable shoes for walking are important. So, dapat na-discuss na nimo sa room kung unsay pwede ug di pwede suoton sa lugar na inyong bisitahon. Kay for example, atong simbahan, bawal ang mag-sleeveless ug mag-short ug pinapuo. So, ang imong student kay nag-short, nag-sandal, nag-short, o nag-spaghetti, kawa man mo nasultian. So, di sila kasod. Or makasod, mangita pagpaagi aron makasod, mag-ilis-ilis na food. Then, comfortable shoes. Mga importante po na, kaya basing yung antuan na trail. So, magbaktas ang student kay nag-high heel man. Sumingo na, Sir, Ma'am, di naman kumuuban yung saka dito kay nagkasandal ko, alangan pag magtiniil po siya, di ba? So, dapat, diha pa dyan sa room, discuss na ninyo ang mga sakto na attire suoton. Then, lastly, before the trip, use a variety of learning materials in order to give each students a background for the trip. So, sa room po, na-discuss na nimo or at least imo na sila tagaan og idea or gamay knowledge sa lugar na inyong atuan. Kay for example, ato sa Zoom mo, ang mga students kay way background kung unsa na sila ng mga animals. Instead of donkey, ilang tawgon ikay horse. So, at least, before pa sila makakita sa actual, nara sila murag sa ilang mind, naka-distinguish na sila na, ay, mao ni donkey, mao ni po ni ang horse. And that ends my video. Thank you. Good evening, sir. Good evening, classmates. I'm Academy Rubin Ramos, and I was assigned to report the pre-planning with others during the trip. So I inserted an example of field trip and benefits videos. So please watch. Do you remember the one day when you did a worksheet about animal sounds? Neither does anyone else. What about a day at a farm or zoo where you saw animals in person, eating and making their unique sounds? Now those are memories that will live forever. One of the greatest benefits of a field trip is creating experiences that your students will remember and talk about into adulthood. A field trip is a visit to an area outside of the normal classroom where children can try new things, have different experiences, and learn valuable life lessons. A field trip can be to countless locations where students can see new sights and have hands-on opportunities in a wide variety of experiences. A field trip may be to a location right around the corner, or may require a bus ride to a different town. Regardless, the objective of a field trip is to learn, be exposed to a different environment, and be able to try new things. While a day in the classroom has its benefits, there are many advantages of getting children out of their typical settings and experiencing new environments. The field trip may be a place that supports the current curriculum. Other trips may be to unrelated yet relevant locations. For instance, if your class is learning about planets, a trip to the planetarium can help enhance the coursework. However, you could also plan a field trip to the zoo or aquarium. The experiences may not match the lesson about the universe, but the animals or marine life can offer valuable learning opportunities. Some field trips lend themselves to providing hands-on instructions for Pre-planning with others going on the trip. So other people accompanying the group need to be oriented on the objectives, route, behavior standards required of everyone, so they can help enforce these standards. So this may be parents who will assist teachers, other teachers, and our school administrator staff.
So here's the top 10 best tips for planning an effective field trip. So number one, decide on a destination. So you'll need to decide first where you're going. For example, if you're a teacher of a historic class, so you may want to visit an historic village. And second, ask your administrator. So you'll need to ask your principals or other administrators for permission. So make sure that you follow their instructions and restrictions. Then third, arranging the transportation. So transportation is an important part of a field trip. Then fourth, decide on a food plan. Fifth, plan your schedule for the day. Then sixth, arrange supervision and volunteers. So for older students and who are well behaved and responsible, you may not need an extra supervision. So however, younger kids needs more supervision. Then seven, create a permission slip. So you'll need to get a permission from the parents so they can vote on the trip. And then 8, decide who's allowed to go. And then 9, tie the trip into your curriculum. So it is a good idea to have a curriculum lessons that are directly related to your field trip. Then 10, have a communication plan in place. So before you leave, you should have a plan to communicate with adults and parents of your students in case if something goes wrong. So taking the field trip. First, distribute route map of places to be observed. Second, upon arriving at destination, teachers should check the group and introduce the guide. Third, special effort should be made to ensure that the trip keeps the time schedule. And second, the student have the opportunity to obtain answers to questions. And third, the group participate consciously in the entire trip. Then fourth, the guide sticks closely to the list of questions. Then the post-field trip follow-up activities. So evaluating field trip. So these are questions we can ask after the field trip to evaluate the field trip we just had. So number one, could the same benefits be achieved by other materials? Was it worth the time, effort, and perhaps extra money? And second, were there any unexpected problems which could be foreseen another time? So were these due to guides, students, poor planning, or unexpected trip conditions? And third, were new interests developed? Then fourth, should the trip be recommended to other classes studying similar topics? The educational benefits derived. So first, the acquisition of lasting concepts and change in attitudes are rooted on concrete and rich experiences. So field trips are opportunities for rich and memorable experiences which are fundamental to learning that lasts. Second, the field trips bring us to the world beyond the classroom. The real-world connection is more work, but the benefits of a broadening teaching beyond textbooks far outweigh the little bit of time it takes from a teacher's schedule. Third, field trips have a wide range of application. So it is not meant only for children, it is for adults also. So it is not only meant for the social science subject, it is for all other subjects as well. And the last, it can bring about a lot of realizations which may lead to changes in attitudes and insights. So the field trip can nurture curiosity, build a zest for a new experience, and a sense of wonder. That's all my report, and thanks for watching. Everyone, I am Effany L. Acero. I am going to report the disadvantages of field trip and also the community resources. So this is the last part of our report in Group 5 in Lesson 11, Making the Most of Community Resources and Field Trips. So disadvantages of field trips. First, it is costly. It may be costly because you need enough money to support yourself during the trip, and
and you are also responsible to pay for the field trips expenses. So in this part, kinahanglan makapagawas ng kwarta kay syempre ang field trip na po yung mga kailangan nga bayaran. For example, transportation, accommodations and foods, and mga t-shirt nga suoton during the field trip. So na yung mga expenses nga angay natong bayaran para sa field trip. So mo nang makapagawas gyud tag kwarta during this kind of activity. Second, it involves logistics. So it needs to be managed well and needs a lot of effort and coordinations in all aspects. So first, kinahanglan ang field trip i-manage dyan si jag tarong, i-plano. So kinahanglan ni si jag tudong effort nga i-prepare para sa inag-abot sa panahon nga mag field trip na, so tanan naka-andam na, naka-arrange na. So para during the field trip wala na mo laing hunahunaon. So ang naka-disadvantage ni Jack kay kinahanglan siya tuman nimong atensyon ani nga butanga. So sa imong mga ubang butang di nakakaadyo maka-focus kay murag imuhang panahon or imuhang mga effort nimo na diri tanan nimo gibuho sa ani nga activity, especially if ikaw ang teacher ani nga field trip, and also ang school. So dako ni kaadyo nga buhaton para nila. So mo nang murag mabisi sila, so mo nang it takes a lot of effort in terms of field trip. And also third is it is extravagant with time. So if na field trip, kinahanglan jud siya og kanang excessive time. So muhatag ka og taas nga panahon before sa field trip ug during sa field trip and after sa field trip, because before sa field trip muhatag ka og taas nga panahon para mag-prepare, magplano ug kanang mag-contact sa mga injuhang transportation nga gamiton, accommodations, kung asa mo magkahiusa tanan og asa mo mas makales og dya sa pagkaon dapat makakontak na nga okay anhita nga mga first day anhita mamahaw maniud to mani hapon. So mura og dapat i-arrange na tanang mga buluhaton during the field trip, and also i-contact na sa mga coordinators or sa teachers or kung kinsa responsible ana nga butanga, ijang i-contact nga okay anhita nga accommodation kay barato siya unja kani nga hotel magkahius sa tanan kay dapat dili ta magbuwag-buwag og lain-laing mga hotel kay syempre field trip dapat mag-usara mo kay kung unsay mahitabo ninyo murag cargo mo sa mga teachers kay sila man ang naa dito nga mo guide ninyo during the field trip mga students. And then during the field trip kanang mas pilion pud sa mga teachers or ang mag-coordinate ani nga activity ang kan-anan nga murag eat all you can kay mas makales sila kay daghan mo. So adto na lamang mo sa eat all you can kay diba makakaon ka bisag unsa dito tanan nimong gusto with an specific amount. So mas makales mo kung ingana nga kan-anan ang inyong kan-an. So mo na siya last, contain an elements of uncertainty. So kani nga part murag this is the part where our parents are worried about. So din hinga part murag ang atong mga ginikanan mag-uol kay di ba during the field trip manguta kahibag unsay mga mahitabo, and pero wa ta nang murag nag-assume nga alam mo ni mahitabo, murag ang atong mga ginikanan murag advance na kaso sila mag-isip nga field trip wa ta kahibaw sa mga kalamidad nga basig posible nga mahitabo ana nga time, so mga natural calamities and unintended circumstances nga pwedeng mahitabo. So ang atong mga parents di sila gusto nga ilang mga anak
or ang ilang mga or ang mga ubang mga estudyante, ilang mga parents di gusto nga paubanon ilang mga anak og field trip tungod kay mga instances, for example mga aksidente, example ang yung gisakyan nga bus naplatan baron or unsa ni mga mahitabo dito sa during the field trip. Mo na yung mga hunahuna sa mga ginikanan. And also the students na po ubang mga estudyante nga mayon di ko muuban kay basindag nga na ug naay ka ng bagyo hinuon, example mo tag Cebu or Manila, unya naay bagyo mukalitra, example gahapon ara pang inita, pagkaugma sa atong field trip ning kalit na lang mag-uwan ug karang kusuga kay naa day kanang mga low pressure o unsa na din unsa di na hinom pabiyahion ang mga barko, mga eroplano, so di na nang makauli imbes kay naguol na kay dako nabayran sa field trip, mas madak-an paggasto kay mag-extend na pud sa mga accommodations, kaon na pud, transportation na pud, so unjag ato na pong oras kuhaon na pud ag ato na pong mga effort na napud dito, so mao na sa mga naka-disadvantage sa field trip. So next is the community resources. So kaning community resources, this can be persons and places in the community. So when we say the places in the community, so mao ni ang mga lugar nga kung asa manuroy ang mga mag-field trip, example mga museums, mga zoo, mga eskwelahan ngadto sa mga syudad kay na sila yung mga laboratories, na sila yung mga makakita ka ngadtong mga about mga science, basta daghan kaadyo. So mao na siya yung mga places nga makahatag, which is places nga mga resourceful nga makahatag natog information to the students and also for the teachers too, para makahatag po sila idea nga ilahang ma-share po sa ilahang mga future students. And also when we say person, so let us begin with the parents of our students, or of the students. So when you say parents, so natay mga ginikanan nga si ahong mama nakahuman og kuan kuntahay kanang doktor, ag ijahang papa nakahuman og pulis, or no nakahuman na sa jay trabaho niya na murag expert na sa jay anak kay mo lagi dyan trabaho mo dyan field of expertise unja na apoy basta mga tanan-tanan nga mga professional nila nga na human or ilang field of expertise. So kana sila pwede na sila maka-share sa mga students, sa mga classmates, or even the whole students in the campus. Pwede maghimo ang eskwelahan og forum nga pwede ang mga parents. Okay, parents, you have the freedom to share what you've learned, what you know, your information that you've experienced, tanan. So, pwede na nila ma-share ngadto sa mga estudyante kung unsa ilahang mga nangahibaw-an, depende sa ilahang mga field of expertise. Pero di pud ingon nga sa mga parents ra pud nga na yung mga degree holders or mga professionals. So ang mga ginikanan pud nga dili mga professionals or no kanang naay mga experiences nga mga ginikanan, especially mga ginikanan nga mga business minded, mga ginikanan nga mga sumuluto. So bisan mga ginikanan nga mga mekaniko, bisan wa sila nahuman og ingana nga field, pero they have the experience and then mao gihapon pud na ilahang trabaho, and then pwede pud sila maka-share og unsay gibuhat nila nga nung bisag wa sila naka-eskwela nga ni ilahang nakuan. Pero we are not encouraging the students nga di mo eskwela ingana, murag ato ra silang hatagag information nga nung unsay gibuhat nila. Example, na sila determinasyon, na sila'y kanang willing sila nga makakat-on for like that. So and also sa mga business minded pwede sila maka-share o nganong unsay mga sekreto sa mga ginikanan nganong kamao sila mo hawid og mga business. So there are so many things nga ang atong mga ginikanan maka-share og mga information sa mga students. And second is, a dentist may be invited to talk to the children on how to care for their teeth. So,
Um, ang mga dentista, murag nindot ni siya nga opportunity nga maka-share sila sa ilang mga nahibaw-an sa mga students. Kay pareha sa mga public schools, di ba? Dili, I admit, usa ko ani nga sa unang panahon dili mi mo adto sa mga dentista magpaibot kay kami ra mag-ibot-ibot, akong mama ra mag-ibot, akong papa ingana. Then makaingon ang ubang mga estudyante ba, I'm sure labi na sa mga ubang mga eskwela, mga bata, mga high school nga unsa kay feeling no og ang dentist maoy mo ibot sa imong ngipon, unsa ilahang pambuhaton sa imong ngipon, unsa ilahang gamiton. So ang dentist nindot nga maka-share pod si just ijang knowledge nga okay students ingani hong job mao ni ahong buhaton sa inyong mga ngipon, mao nang kamo ang pingan ninyo mga ngipon kay di ibton og plies unsa na din haa. So a dentist also can share on how you take good care of your teeth and also the reasons why atong mga ngipon ay mga cavities and unsay mga possible nga pwede pa mabuhat sa ngipon. So naidaghang mga information about the dentist. So this can be done like a forum sa eskwelahan or meeting or sa klase, pwede nga i-insert nga ang dentist mo explain sa mga students nga okay nga nimo na. So mo na sa nakadako pug tabang. So a dentist is also part of the community resources ug daghan pa kaadtong mga community resources. So these are just an examples of community resources. So for example, another one is a journalist. So they may serve as resource speaker on the parts of a newspaper and how to write an editorial. So yes, para na ho murag nindot pud ni siya nga opportunity nga ang usa ka journalist mo share siya knowledge in terms of editorials kay di ba like in high school or college I am fan of reading kanang mga headliners, kanang mga campus editorials. So na dito yung mga about mga gi-feature na to ang tanang mga panghitabo sa inyong school kanang sa usa ka tuig ma-excite ka kay hala na baka gahong naong diri asa naapil ba ka os mga picture ginhay kanang mura bag ganahan ka mo basa kay abot man na sa inyong eskwelahan for the whole year. And then murag usa ni siya ka opportunity sa mga tao nga naghimo anang mga headliners or kanang atong basahon every year kanang mga editorials kay murag makahatag pa ni sila knowledge ngadto sa mga tig-edit anang or tighimo anang mga editorials. Pwede sila maka-share o hatag og mga tips nga giunsa nila paghimo ilang mga editorials kaning mga journalist, giunsa nila pag-research and giunsa nila pagbutang ning mga words nga kanang makaingon ka nga informative kaadyo ang ilang mga text unya nindot basahon kay murag naka-rhyme ang ilahang mga words and mao ni siyang ang usa ka journalist murag nindot kaadyo nga opportunity nga maka-share sila sa ilang knowledge. And next is a senior citizen and a war veteran in the community may be invited to class for an interview on a topic of which he is expert. Say, for example, his memories of World War II. So, kani pod nga part moingon ta nga senior citizen kanang makaingon nang tiguang naman sila or no makaingon ta ba nga kanang ang uban makaingon nga murag ilan na lamang dili na nila i-mind kay lagi senior citizen na pero wa ta kahibaw kana sila mas daghan na sila mga nahibaw-an nato kay sila maoy kung sabi ni saya pa naguna na sila nato pag kita nagkamang pag sila naglupad na so kanang ang sila na daghan na silang nahibaw-an sa mga history. So atong mga like for example kanang mo share na sila nga pareha sa hong lolo or lola na
nga mangutan ako sa unang ng nayon sa day nahitabo atong mga sa World War II. Ngayon nga sila nanagan kuno sila, manago kuno sila mga kuweba kanang nay mga kamaisan, kahumayan, manuksok sila sa juta mangamang kay para lamang jud sila makit-an, labi na kay naay mga bata nga da. Unja kanang mura kag ang ka-interesting kaadyo paminawon ng mga ingana nga story kay inig abot na nimo sa klase ug mangutan na inyong ma'am. Oh class, do you have any idea about the about example about World War II or about the history sa atong country? So maka-share ka man ka ma'am kanang based sa istorya sa akong lola mauna may nga premium ma'am. Yes, very good. So nindot kaadyo nga experience nga ang mga senior citizen maka-share sila or even the war veteran labi na tong mga naka gera sa mga Kastila sa unang panahon. O nindot kaadyo sa opportunity sa mga students nga makadungog sila ingani nga mga story about history, about mga ancient nga mga treasure like that. So daghan kaadyo ko mahibaw-an basta about mahibaw ang mga tanang nahibaw-an sa mga senior citizen kay mao ni sila ang mga karaang tao nga nakahibaw sa mga panghitabo sa kagahapon. And kita sa in the future mahimo man pud ang mga senior citizens, so kita na po mo share sa mga kabatan-unan or mga students in the future kung unsa pud ang mga panghitabo rong mga panahona ug daghan kaadyo tang ma-share labi na ron sa tuig nga 2020. So daghan kaadyo tang ma-share nila labi na ron nga mga panahona. So og paabton pa pud ta in God's will. And the last one is a barangay captain may be asked on what the barangay intends to do to curb the rampant alcoholism among the youth in their community. So, yes, ang utong kapitan kanang makahatag po ni sila information sa mga estudyante. Yes, kay di ba sila man ang atong inahan o amahan sa atong lugar, sa atong barangay. So kanang makahatag sila information sa mga students or even advices nga if mosod sila ani nga mga bisyo like alcoholism, that is mo na sa murag kadaghanang scenarios gayud sa mga estudyante. Alcoholism, smoking, gambling, ug uban pa nga kung asa ning mga ubang estudyante mga addict ba murag na used na nila buhat ba or gusto na jud nila ba nga o kani murag ganahan na sila magsigarilyo, sige inom. So ang usa ka barangay kapitan makahatag po ni sila advices o information kung say mga mahitabo or maka-share sila kung say mga law nga nakakuan ani nga mga tapika. So dako na siya nga tabang nga makahatag og kaalaman para sa mga students. Okay. Now, to summarize everything that I've reported, so I could akong i-summarize nga field trips are expensive. That is true, and they require much time for preparation and planning. However, considering the intensity and the extent of concrete experiences that come through field trips, we are encouraged to use them only if there is no other less expensive but equally effective instructional tool. Preparation and planning for the field trip includes discussions and decisions on what to do before the field trip, during the field trip, and after the field trip. Yes, ang field trip mahal dyan siya kay tungod lagi sa daghang mga expenses nga angay bayaran. So ang field trip dili man pud siguro ni siya ingon nga kanang di ba ingon nga bisag
kaning buhato ni nato ning field trip if wa na dre laing way nga para ang mga students makakat-on pod about aning mga nasa gawas, mga community places nga pwede nilang makuhaan og information. So kung naa pa dyoy mas barato pa ani nga field trip, for example, na pa dyoy mas laing less expensive but equally effective instructional tool, then why not, di ba? Adto ta, pero murag sa schools good, murag kaning field trip, murag mao ni siya mas less expensive nga maka-cut-on ang mga estudyante dito sa mga makaadto sila, maka-visit sila sa mga community places whereas naay mga historical places nga pwede natong makit-an nga okay, interesting nga mga interesting kaadyo nga makit-an nila nga mo ning lugara si Lapu-Lapu namatay or si Magellan sa na dinhaa, daghan kaadyo mga kuan si Rizal napad rin nabili ng ijahang kalo, ijang mga nuog atong mga unang panahon tuadto gihipusan gibutang dito sa mga museum. So daghan kaadyo mga mura ba bisan kita mga estudyante pa ta mura tag ma-curious bang hala noon sa kay itsura aning mga butanga sa unang panahon, unsa kay mga mga antique, unsa kay mga itsura sa ilang lamisa, yan na ba ta. So mo na po na siya mga reasons why nga ang mga field trips para ang mga estudyante makakuha po sila mga information di laman sa libro kundi makakita po sila in person kung naapa man gani na siya naka-preserve mga unsa na din ang mga historical nga mga butang. And also community resources like historical and scenic spots, museums, zoos, botanical gardens, places, exhibits can be destinations for field trips. Yes. And other community resources, just what like I've said in my previous pages. So, this can be people themselves such as parents, senior citizens, and dentists, journalists, and also other members of the community. So, daghan pa kaadyo mga members sa community nga pwedeng makashare sa mga students nga pwede natong i-invite sa school as an informants nga ilahang nga in the field that they are expert about. So allow me to share this quote: the field trip, a bridge of the school and the community. So field trips abolish the walls that divide the classroom and the outside world. Field trips also connect people. All people involved in the field trip, students, teachers, parents, school heads, come together for joint planning. Resource persons in the community are brought to the school as key informants in an interview by children or as lecturers. Why not open your school to field trips? We lose nothing when you open our school doors to parents, officials, and other members of the community. Instead, we gain this support and cooperation, the rich learning resources. So, ang field trip, usa din siya katulay nga ang school ug ang community magka-connect. So, yes, because sa field trip, daghan tang ma-learn sa atong community. Nganong naapa ning mga lugara, nganong naapa ning mga historical places, unsay reasons nganong wa pa man sila giguba. Syempre, para naapod tay mga handumanan sa mga kagahapon, no, handumanan sa mga panghitabo in the history and also giun sa pag luwas ang atong country nga nganong wa siya na ilog sa laing mga foreign countries. And also ang field trip po dili man siya ingon nga suroy-suroy ra, kaon-kaon ra, nga na banding-banding. Nahatay daghang mga reasons nganong na field trip. First is para makakaton ang mga estudyante and para ang community maka-share sa mga students nga mao ni siya, mao ni mauna. And then after the field trip, di kay
okay human nag field trip natog magpahuway daghan pang buluhaton maghimog report reflections unsa imong mga nakatuunan sa field trip. So daghan pa kang angay nga ibuhat after the field trip. So ikaw as a student or me as a student, naka-experience ko field trip ka usa. So ang among gibuhat naghimo mig reflections unsay among mga nakatuunan sa first day, unsay among ikasulti nga nganong katong about sa mga sa kuani si Rizal katong sa mga sa Fort Bonifacio daghan na kadyong mga kuan unsay imo ikasulti sa basta about sa injuhang mga lugar nga gipang visit. So mo na si Jang dako si Jang nga nindot si Jang nga experience po sa mga estudyante nga maka-experience sila field trip for them also to try nga makita nila ang mga ipanghisgutan din sa mga libro nato ayan na. So dili man tanan pero at least na sila'y ma-visit nga lugar nga one of the thing nga ilang na learn pud sa ato ang eskwelahan. And also when it comes to community resources mga by means of person, so it is also a nice experience nga ang mga estudyante makadungog sa mga katawhan sa atong community nga maka-share sila knowledge nito sa mga estudyante dili ra kay ingon nga si teacher ay angay mo share sa iyang knowledge sa mga students. So all of the people in the community can also share to the students everything nga ilang nahibaw-an ug ilang mga na-learn and mga advices nga pwede nilang mahatag sa mga students. So that would be all, and thank you so much for listening to our reports, and I hope you have learned a lot of information about this report. Thank you so much, and that would be all. Thank you. Bye bye.